Hello everyone, ako na si Jessa. So today's episode, atong ipakita sa inyo kung saan pag-boil or paglata sa tapioca pearl or sa sago. So aton siyang hinluan sa nato ang sago. Napalit na ko siya sa halagang 20 pesos, 1/4 kilo na siya guys. So ato siya siyang limpyuhan no kay basin na yung mga itom-itom or mga daan na nga mga sago na sagol. So nahugasan nato siya tubig, syempre tubig, then gasan na to mga ikaduha or ikatulo na to siya limpyuhan. Ayan, tarong mo na to siya hugas guys kay abog. So hugasan na po nato siya kaduha na karon, so ikaduha na siyang hugas. So ayan, hangtod sa malimpyo na yan tubig. So, ikatulo na ni siyang hugas. So, 3 times na ko siya hugasan. So, mauna na siya. Ayan. Humula na to ang sagog tubig overnight. So, meaning pag-augma pa na to siya i-boil. So, ayan. Overnight na siya nga nakahumol sa tubig. So, ayan. Kinabukasan mo na siyang resulta sa sago. Yan, humulan na siya. Gikan na siya gihumulan gabi. So kinabuntagan man na siya resulta sa sago, di ba? Nanambok na siya, yung tambok na ang sago. Ayan. So i-transfer nato siya karon sa kaldereta, kaldero, or kung unsa man ngayon yung gamit nga pabukalan. Ayan. So ayan na, butangan nato siya tubig para ato na siyang i-boil. So ayan, medium heat lang ang atong kalayo dapat kay kung masubrahan ninyo bukal ang sago, ayan kita man na nagbukal-bukal na siya. So tama-tama lang na kalayo or medium heat lang atong gamay ito na kalayo na. So ayan, hinayon nato siya ukay kay para dili ma-dissolve ang atong sago. Kay kung init kaayo ang kalayo tapos kusgon po ninyo ukay, na tendency na puro na lang siya tubig o nawala na ang sago. Malalay na siya. Ayan, muna na atong sago. So, hinayin na ako ang kalayo. So, muna na siya itsura sa sago, guys. Ayan. So, pag inaala na ang itsura sa inyong sago, pwede ninyo palungon ang kalayo. Ayan, kaya ang init na lang sa boiling water o sa katong tubig ang magpalutok sa sago. Ayan. So, pwede ninyo palungon ang apoy. Tapos, takloban na lang ninyo siya. Kung napa mo makita ng mga puti-putian ng sago, inyo na lang siyang pasagdan, takloban ninyo, hangtod ang kanang iyang hinit mo yung magpaluto niya. So, mauna na siya ang resulta karon sa sago. So, ayan. Perfect na siya nga pagka-boil. So, diba? Mauna siya. Gipasagdan ako siya sa init, hangtod nga katong init na lang nga tubig ang nagpalutok saya. So, mauna na siya itong perfect sago.